ang mga Hudiyo nga midapig ni Kristo human mabanhaw si Kristo sa adlawng Domingo ilang gisimba si Kristo. Atong tubagon kining pamahayag sa usa ka magwawali sa Seventh-day Adventist nga matud pa niya nga diha kuno sa San Lucas kapitulo 4 bersikulo 28 ang mga Hudiyo kuno adunay duha ka grupo. Dunay mga Hudiyo nga nasuko ni Ginoong Hesukristo o duna po'y mga Hudiyo nga midapig ni Ginoong Hesukristo. Ug atong paminahon kining iyang pamahayag mga kaigsuonan. Kung imong pagtagad mahigala, dunay duha ka grupos mga Hudiyo. Dunay Hudiyo mahigala nga midapig ni Kristo ug naasay mga Hudiyo nga nasuko ni Kristo. Aduna kunoy duha ka grupo ang mga Hudiyo. Matud pa sa iyang pamahayag. Lucas 4 bersikulo 28, ang gisgutan diya mahigala nga mga Hudiyo kadto nang nasuko ni Kristo nga di niya kauban. Ang number 1 kuno nga grupo sa mga Hudiyo wala sa ilang balaod nga mupatay og tawo. Sa laktod nga pagkasulti mga kaigsuonan, mao kining mga Hudiyo nga midapig ni Kristo ug kining nga klase o grupo sa mga Hudiyo, mga buotan kuno kini nga mga Hudiyo. Juan 18:31. Number 1 nga klase sa mga Hudiyo mahigala. Dunay Hudiyo nga walay ilang balaod nga mupatay Ug dunay laing klase sa mga Hudiyo. Atong paminahon kining iyang pamahayag. Ikaduha nga grupo sa Hudiyo niya, Juan 19:7. Unsa may ingon diri? Grupo gyapon sa Hudiyo mga igala. Nya, Juan 19:7. Ang mga Kung atong subayon mga kaigsuonan ang balaod sa mga Hudiyo sa adlaw nga igpapahulay, kung atong basahon diha sa listahan sa mga pulong. Adlaw igpapahulay, ikapitong adlaw sa semana, Sabado sa mga Hudiyo. Magsugod kini pagsalop sa adlaw Biyernes ug matapos kini pagsalop sa adlaw nga Sabado. Ginadili ang pagtrabaho niining adlaw. Mao kini ang balaod sa adlaw igpapahulay sa mga Hudiyo. Makit-an ka, masakpan ka nga nagtrabaho ka sa adlaw nga igpapahulay, sentensyahan ka og death penalty. Batuon ka hangtod nga mamatay. Ug unsang adlaw ang ilang adlaw nga igpapahulay, ikapitong adlaw sa semana, Sabado sa mga Hudiyo. Mao ni mga Hudiyo nga pabor sila sa balaod sa pagpatay og tawo. Kay ultimo paghaling og kalayo atol sa adlaw igpapahulay, batuon ka hangtod mamatay. Ang pangutana mga kaigsuonan. Kining mga Hudiyo nga midapig ni Kristo nga dili pabor sa pagpatay og tawo, mga Hudiyo nga buutan. Unsa adlaw nila gisimba si Kristo? Sa dihang nabanhaw si Kristo, unsa adlaw nila gisimba si Kristo? Sabado o Domingo? Ang mga Hudiyo nga midapig ni Kristo human mabanhaw si Kristo sa adlawng Domingo ilang gisimba si Kristo. Mao kadto ang mga Hudiyo nga mga buutan misunod ni Kristo. Human mabanhaw si Kristo, Domingo na ang ilang adlaw nga igpapahulay, dili na Sabado.
Kining mga Hudiyo nga pabor sa balaod sa pagpatay og tawo, unsang adlaw ang ilang adlaw nga igpapahulay? Di ba Sabado o ikapitong adlaw sa semana? Kamong mga Seventh-day Adventist nga gikan sa Amerika nga tinukod ni Ellen Goldwhite, di ba ang inyong adlaw nga igpapahulay mauman ang ikapitong adlaw sa semana kun Sabado? Buot ipasabot, kauban di ay ninyo ang mga Hudiyo nga gustong mupatay ni Kristo. Sumala sa San Lucas Kapitulo 4, versikulo 28 hangtod sa 29. Tinaw ug dayag gayud mga kaigsuonan nga kining mga Hudiyo nga nangasuko ni Kristo o gustong muhulog ni Kristo didto sa pangpang, kauban ni ninyo nga nagbantay og ikapitong adlaw sa semana kun Sabado. Din hilang kita kutob, daghang salamat hangtod sa sunod higayon. Kini ang ubos nga igsuon, Brad Danny Tumarao.